sa tumbuhin nga Dios. Salamat sa Ginoo sa paghatag ka nato og kadaugan pinaagi sa iyang pagdaog. Amen. Wala gyud pilduro sa iyang mga katawhan tungod kay tumbuhin nga Dios madaugon igsoon. Let us open our Bible in Psalm 104 verse 9. Salmo 104 versikulo 9. Napatay mga bangko sa sulod, katong nasa gawas, dirita sa sulod na igsuon para mahiusa ta. Dali mo kuya, kanang nasa pikas kwarto, balin pa din ni pikas, para magkakinitaay ta, may igsuon, kanang nasa gawas, dirita sulod. Napa may mga bangko diri o, napa may mga space. Murag nagkulang-kulangan naman natuban mga bangko, no? Psalm 104 verse 9, kung tanan na naandam atong dunganan sa pagbasa igsoon, ang pulong sa Dios, nagbutang kag utlanan nga dili nila malapas, aron dili nila kalunupan pag-usab ang kalibutan. Nagbutang kagutlanan nga dili nila malapas aron dili nila kalunupan pag-usab ang kalibutan. Walay ganang Dios ang pulong sa Dios ining kabuntagon. God set boundaries. God set boundaries. Napay isa ka bangko diri yan. Nagpahimutang og utlanan ang Dios. Nagbutang kag utlanan nga dili nila malapas aron dili nila kalunupan pag-usab ang kalibutan. Sama sa dagat nga igsuon, gitagaan sa ginugutlanan. Sama sa dagat nga gitagaan o gibutangan sa Dios o kutlanan, kita usab adunay mga boundaries nga giset si Lord sa matag usa kanato. Amen. Mga boundaries nga dili nato angay lapason, and mga boundaries nga maayo ang purpose ni Lord. Aron protektahan ta, aron dili ta mawala sa plano niya o sa iyahang kabubuton. Amen. Maayo ang purpose ni Lord sa mga boundaries. Again, si Lord ang gaset sa boundary, dili ang tao, dili ang gobyerno, dili ang bisan kinsa, but si Lord ang una, ug si Lord gyud ang gahimo, ug gahatag, ug gaset, ug boundaries, ani nga kalibutan, ug sa atong kinabuhi igsoon. Kung atong pamalandungan ang giingon diri nga dagat, imagine kung ang dagat, wala siya gimanduan sa Dios nga adunay utlanan, mukawas gid siya sa kalibutan. Mukawas gid siya sa yuta igsuon. But kung ato siyang lantawon, naara gid siya dana taman. Mahibulong kag pamalandong sa dagat kung makakita ka nga, dana ra gid siya taman. Samantalang sa iyang kalapad, kung ato siya i-compare sa usa ka tubig nga gibutang sa palanggana nga atong ihuwad, mukanap gid siya. But imagine ang dagat, ingon ana kanindot or katahom ang otoridad gahom sa atong buhi nga Dios, na bisan ang dagat nituman kaniya. Amen. Ingon ana ka dako ang otoridad sa Dios sa matagusan nato ka kinabuhi nga bisan ang dagat nituman diha kaniya. Hinikaw pakahaog ako nga mas labaw niyang gigugma igsuon. God set boundaries sa matag usa kanato. Aduna tay mga utlanan sa kinabuhi. Dili pwede na magpaturutoy lang sa unsay gusto. Dili pwede na buhaton lang ang tanan, gusto. Bation lang ang tanan, gusto bation. At tuon ang gusto at tuon. Buhaton ang gusto, buhaton.
But sama sa dagat igsuon, God set boundary sa matag usa kanato. Papa man ka, mama man ka, anak man ka, leader man ka, or unsa man ang imong katungdanan sa kinabuhi. Aduna gigiset na boundary ang Ginoo sa matag usa kanato. Sa pamilya, kung atong maisgutan, pag moabot na gani ang panahon nga mamingyo na ang mga anak, God set boundary sa matagusana. Hinanglan gid ubanon. Nadani ra gid taman ang imong anak kay pag mamingyo mugawas gid na sa imong poder. Aduna gid mga giset si Lord na boundary sa matagusa kanato. Nadani ra gid taman ang position sa papa. Dani ra gid taman ang position sa mama. Nadani ra gid taman ang katungod sa anak, na dili ginato pwede lapason igsuon. And this is a message sa matagusa kanato as we start sa pagsulod sa bagong nga tuig igsuon to observe boundaries sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kung kani nga tuig 2025, basta na lang pang gabuhat sa kung sa itong gusto buhaton. Basta na lang tangga kaon sa gusto natong kaunon. Basta na lang tangga bati sa gusto natong bation. Basta na lang tangga hunahuna sa gusto natong hunahunaon. Gaadto sa gusto natong adtuan. Gagasto sa gusto natong gastuhan igsoon. But remind yourself na adunay giset nga boundary ang Dios sa matag usa kanato. Sa matag aspeto sa atong kinabuhi. And sama pa sa akong giingon nga sa K-verse na kung ang dagat wala siya ni-observe sa iyang boundary nga gisugo sa Dios diya niya, unsa kahay mahitabo? Malunupan kita kung ang dagat dili mo tuman. Susama ka nato igsuon na aduna gyud mga sitwasyon sa atong kinabuhi nga dili magkadimao kung dili nato i-observe ang atong mga boundaries. Amen. Aduna gyud kaguliyang, aduna gyud kagubot, aduna gyud mga pagpanlupig, aduna gyud kasamok, aduna gyud pagpasakit kung dili nato ma-observe ang tagsa-tagsa ka boundaries sa atong mga kinabuhi. Nadana ra gyud kataman, na naa gyud spetos tong kinabuhi nga diha ra gyud gibutang sa Ginoo, hilabi na kanato nga mga anak niya nga Kristohanon. Nadana ra gyud kataman na mao gid na atong boundaries igsuon. Unsa ang mga boundaries sa kinabuhing Kristohanon? Number 1, sa aspeto sa pagsulay igsuon. Muna ang pinakanindot na na-receive na ko ani nga message igsuon na even sa pagsulay sa atong kinabuhi, adunay giset nga boundary ang Ginoo. Sa panahon ni Job, nga gisulayan na gipintal sa yawa si Job. Nitugot ang Dios, pero gingnan niya ang yawa, diha ra kataman. Sulayi siya, pero ayaw siya tapya. And remind yourself na igsuon na sa aspeto sa pagsulay sa atong kinabuhi. Adunay nindot na purpose nga nang i-allow na ni Lord sa matagusan nato. Nagpili gid mutugot ang Ginoo nga ang atong mga pagsulay sa kinabuhi mulapas siya sa limitasyon o boundaries nga gitugot sa Dios niya. Nadili gid tapat yun sa yawa. Nadili gid makapatay ang yawa nato kay ang Dios dugay nagmadaugon sa atong kinabuhi. Nga kung unsa ang gi-allow ni Lord na problema sa imong kinabuhi, He set boundaries na yawa dana ra kataman. Di ka pwede makahilabot niya. Dana ragid kataman. Because dili gid mo labaw ang gahom sa yawa sa otoridad sa Dios. Amen. Bisan ang dagat ni tuman igsuon because ang atong Dios, siya ang Dios sa tanang otoridad igsuon. Amen. Number 1 sa aspeto sa pagsulay. Magkinabuhi pa nga malipayon, madaugon, malaumon, igsuon. Bisan sa mga pagsulay sa itong kinabuhi, karon nga tuig ug sa umaabot na tuig. Because God set boundaries sa mga pagsulay sa itong kinabuhi. Remind yourself na di sa unsang pagsulay na itugot sa Dios sa itong kinabuhi nga makabuntog ka na to.
Ingon siya, walay problema nga akong itugot kanimo nga dili nimo makaya. Because His grace is enough. Amen. His grace is sufficient sa matag-usa ka nato igsoon. Remind yourself, sa pagsulod nato o pagbiya ani nga tuig ug bagong tuig igsoon, sa aspeto sa pagsulay o problema, tentasyon sa itong kinabuhi, God set boundaries. Nagaugo na itong buhi nga Diyos. 2,000 years ago, nidaog na siya. Dili na siya mabuntog pa. Igsoon. Sa imo ug sa akong kinabuhi, kanang Diyos nga naa nimo dili na mabuntog. Sa mga problema nga moabot sa imong kinabuhi, as long as si Lord imong saligan, dili gid ka mabuntog igsoon. Amen. Ikaduha sa aspeto sa pagpakasala. Ang Kristohanon dili na angay magpuyo sa sala kay giluwas na siya sa Dios. God set boundaries sa matag-usa kanato. Romans 6 verse 12. Do not let sin control the way you live. Sa aspeto sa sala igsuon, gitagaan tag boundaries ni Lord nga di na taangay magpakasala. Amen. Ikatulo igsuon sa aspeto sa relasyon. God set boundaries sa relasyon o sa mga relasyon igsuon. Kinahanglan ta magpili sa mga tao nga atong kaubanon. Kinahanglan ta magpili sa mga tao nga angay nato pamation. Kinahanglan ta mag-set of boundaries sa mga tao nga atong pakighugoy-hugoyon. Amen. Ingon ang 2 Corinthians 6 verse 14, do not be yoked together with unbelievers. Dili na ba't pasabot nga dili nato igugmaon nato isig ka tao nga wala pa diha sa Ginoo. But dili nato i-conform mga tong kaugalingon diha sa ilang mga binuhatan. Amen. God set boundaries sa atong pagpakigrelasyon. Dili tanan tao angay kaubanon. Dili tanan tao angay dunggod. Dili tanan tao angay pakighugoy-hugoyon. Amen. God set boundaries. Ganaan man na sa imo or dili. Kung kana na tao dili magdalag kaayuhan sa imong kinabuhi, ayaw gayud paglapas sa imong boundaries. Amen. Ikaw pa tigsuon. God set boundaries sa pagkinabuhi nga balaan. Ang Kristohanon gitawag nga magpuyo nga balaan dili sama sa kalibutan. 1 Peter 1:16. Be holy because I am holy. Muna itong boundary igsoon. To set apart. To live holy. To be like God, Jesus. Muna itong boundary sa itong pagkinabuhi igsoon na kita lahita na dili kita sama. Di kita angay makigsusama sa uban. Ikalima igsoon sa pagpili sa mga choices sa itong kinabuhi. Sa pagpanulti, God set boundaries sa atong pagpili. God set boundaries sa atong pagpanulti. Sa Kristohanon igsuon, bantayan na nato ang atong mga pulong. Ephesians 4:29, do not let any unwholesome talk come out of your mouth. Amen. Because ingon siya, nabuhi ka arong pagsimba sa Dios, to worship the Lord. Atong mga pulong, gamito nato diya sa mga awit, sa mga salmo, alang sa tangbuhi ni Dios. God set boundaries kung unsa lang angay natong isulti. Dili kinanglan isulti ang tanan, gusto isulti. God set boundaries sa atong pagpili, sa atong pagsulti o sa atong sinultihanig. So ikaw unom sa atong mga prioridad sa kinabuhi. God set boundaries sa atong mga priorities sa kinabuhi. Ang Kristohanon, unahon gid kanunay ang Ginoo. Sa kinabuhing Kristohanon, dili gid mauna ang kalibutan nga maulahi ang Ginoo. Matthew 6:33, God set boundaries, yun siya, seek first His kingdom and His righteousness. Sa aspeto sa itong prioridad, ang Ginoo gyud ang kanunay mauna igsuon. Mao ginatong boundary na si Lord gyud ang kanunay mauna. Number 7 igsuon. God set boundaries sa atong pagkinabuhing mapailugon ug masinugtanon.
patience, and sa atong pagkinabuhi nga masinugtanon niya kaniya. Ang Kristohanon, magpuyo na nga adunay disiplina o pagpugong sa kaugalingon. Galatians 5:22-23, the fruit of the Spirit is ang pagpugong sa kaugalingon, ang pagkamapaghupon, ang pagkamapinugnanon sa kaugalingon, ang pagkadili masukanon, ang gugma, ang pailog. God set boundaries sa matag usa ka nato, sa angay nato nga bation. Amen. Dili lang sa pagpili, dili lang sa pagpanulti, matlabaw sa tanan sa ato usab nga bation igsoon. How we need to observe our boundaries. Yun ang kinanglan nato i-obserbar atong mga boundaries sa kinabuhi. Sama sa dagat, nganong kinahanglan, nga dana ragid siya taman. Nganong ikaw sa imong pagkakristohanon, nganong dana ragid ka dapat set aside, nganong kinanglan dani ramanggid kulo, nganong di mo ko pwede mo awat sa uban, nganong di mo ko pwede mo gawa sa imong kabubuton. Number one, igsuon, aron ta protektahan. Amen. Gusto ni Lord na i-observe nato atong mga boundaries kinabuhi aron ta protektahan igsuon. Kung walay utlanan, mahimong maguba ang atong kinabuhi ani nga kalibutan. Nakita nato kung unsay kaya buhaton sa cellphone, unsay kaya buhaton sa mga butang ani nga kalibutan sa atong kinabuhi. Kung dili nato i-observe ang atong boundaries, pwede tagubaon niini igsuon. Sama sa dagat, kung mulapas kini magbaha gyud. And again, sa atong paglapas sa boundaries, naghatag ni Lord sa matag usa ka nato, aduna gi kadaot, aduna gi dili maayo na pangitabo. Proverbs 22:28, do not move an ancient boundaries, stone set up by your ancestors. Ang utlanan igsuon usa gid ka proteksyon nga gihatag sa Dios sa matag usa ka nato, aron ta malikay sa kadaot. Amen. Nganong kinanglan ta mo-observe sa atong boundaries aron maprotektahan ta igsuon. Ikaduha, aron tagiyahan. God set boundaries to guide us igsuon. Ang utlanan nagatudlo kung asa ra tat kutob ug angay igsuon. Sama sa kadalan nga nay linya. Adana ra gid patama, dili kita pwede mo lapas, dili kita pwede mo sipyat. Jeremiah 31 verse 9, because I am Israel's father and Ephraim is my firstborn son. Nagpakita nga ang amahan maugi maggiya sa anak. Nadana gid siya, dana gid yang iyahang, dana gid yang boundary. Ug ang usa ka anak dana po dapat ang iyahang boundary. Ang pagsunod, pagpamati sa ginikanan. Ang ginikanan is ang pag-provide sa mga pagdisiplina, pagtudlo sa mga anak. Ang boundary igsuon is mao ang guidance sa atong kinabuhi. Nabili ta sama pa sa usa ka anak nga pag mag-anam na siya kadalaga sa mga western nga country, pag ang ilang mga anak moabot nag mga teenager na nananda na yung mga kanabitang red line na ginahatag ang ilang mga ginikanan. Nanagiday na yung mga red line ay butang nila sa ilang kwarto, nagihimo, gihatag sa ilang ginikanan na. Dili pa gani ka magtungtong sa 18, muni mo mga red line. Pag-abot nila sa 18, ginabulian na sila sa ilang ginikanan. Lahi sa ato. At doon may mga red line na ginahatag ang Diyos para i-guide ta igsuon na dana rigid pataman. Ang boundaries, maunay atong guide na asa rigid pataman igsuon. Kay kung walay giset nga boundary ang Ginoo, kung walay balaod ang Ginoo, kung walay mga pagtudlo ang Ginoo, basta-basta na lang ta magbuhat sa gusto natong buhaton, makadaot man na dili makadaot nato. Amen. Ikatulo igsuon, ang pag-observe sa boundary is ang ato ang pag-observe sa atong obedience diya sa Ginoo. Nganong kinanglan ta mo-observe sa atong boundaries? Number one, para protektado ta, para magayran ta igsuon, and number three, para mahimo tang magmasinugtanon diha sa Ginoo. Amen. Kung masunod ta sa utlanan, magpakita kini nga nagsalig ta sa plano ug kabubuton sa Dios.
Deuteronomy 5 verse 32. So be careful to do what the Lord your God has commanded you. Do not turn aside to the right or to the left. Ingon siya diri nga, bantayi pag maayo kung unsa ang gisugo sa Dios diha kanimo. Ayaw paglingi sa wala, ayaw paglingi sa tuo. Kung maingon siya nga ayaw paglingi diha, ayaw paglingi diha. Amen. Ang utlanan igsoon isang pagpakita sa atong pagtuo o obedient diha sa atong buhi nga Dios. Ang pagsunod sa utlanan nagpakita nga kita matinumanon ug masinugtanon sa atong buhi nga Dios. Ang tao nga galapas sa iyang boundaries wala nagpakita sa iyang pagtuo o pagtuman o pagigugma sa Dios. Batang usa day katao nga observant siya sa balaod sa Dios, sa kabubuton sa Dios, sa sugo sa Dios, diha makita ang iyang dakong paghigugma o pagkamasinugtanon sa Dios. Amen. Kung makita sa Ginoo nga kanunay pang observe sa iyang kabubuton sa atong kinabuhi, diha niya makita kung unsa kadako atong paghigugma diha niya. Ang boundary igsuon, ang pag-observe sa boundary is ang pagprotektar ka nato, ang paggiya ka nato, ang pagpakita sa ato ang gugma, pagtuo ug obedience sa Dios. Ang ikaapat igsuon, boundaries. Maghatod ka nato sa panalangin sa kinabuhi. Amen. Ang boundaries igsuon ang pag-observe, pagtuman, pagbantay sa mga utlanan nga gihatag sa Dios sa atong kinabuhi, muhatod ka nato sa panalangin. Amen. Muatod ka nato sa panalangin. Ang pagsunod sa utlanan, naghatag kalinaw o panalangin sa atong kinabuhi, sa pamilya man, simbahan o sa atong komunidad. In Isaiah 48:18, if only you had paid attention to my commandments, your peace would have been like a river, your well-being like the waves of the sea. Nandara, kung mutuman lang gid unta mo sa akong kabubuton, mahimong susama sa sapa ang inyong kalinaw, magaagas nga magaawas kini sa atong kinabuhi. Amen. Mananahusahay igsuon nga naay panahon nga wa tay kalinaw, naay panahon nga wala tay kalipay, walay mga maayong butang nga mabot sa atong kinabuhi because wala nato na observe ang boundaries nga giset ni Lord sa matagusan nato kag kinabuhi. Namanang naay mga panahon nga usahay guba ta. Because diha sa pagtuman, sa pag-observe sa boundaries nato nga gihatag sa Dios sa atong kinabuhi. Munang gingon ni Uncle Michael nga kung ang usa ka batan-on nga mga lagad sa Ginoo dili gid alakan si iyang kinabuhi. Sa atong pagtuman, sa atong pagtabang, sa paghatag, pagsubot sa kalubuton sa Dios igsuon, dili gid na niya utangon. Naagi blessing. Ang blessing naagid sa pag-observe sa kabubuton sa Dios. Kung dili ta, din nga to lapason, ingon siya nga, di ayaw pagdumot, ayaw pagpasaylo, ayaw pagdumot, ayaw pag-akit-akit diha. Naagi blessing nga moabot sa atong kinabuhi. So, dili man financial form, but blessing nga kalinaw, protection, kalipay, katagbawan, sulod sa atong kasing-kasing igsuon. Kung atong maato nang ma-relate sa mga maritis-maritis, sa mga kagubot sa palibot, kung ang yun pa sa Proverbs nga, ang paglikay magdalagid og kalinaw. Kung di ta mo apil-apil diha, protektado gid ta igsuon. Nagay panalangin sa pag-observe sa atong mga boundaries sa kinabuhi. Sa atong paghatag, dili gid ta kahubsan because saad na niya. As we observe sa atong giving kay Lord, dili gid mahubsan. Nagsaad man siya nga di niya ihikaw mga mahingutang sa tanan nga nagmasinugtanon diha kaniya. And mo ni gusto sa Dios nga to observe. So why we need to observe God's boundaries igsuon nga iyang giset ka na to aron protektahan pa, ikaduha igsuon aron giyahan pa, aron usab nga mapakita nato atong tinuod nga pagtuo ug pagtuman kaniya ug aron dad-on pa sa mga panalangin nga giandam niya igsuon.
Katulad ang mga Israelita kaniadto nga gimanduan niya nga kinahanglan mo nilang buhaton. Ang pipila lang nga nagtuman, moro man gyud nakaabot dito sa Kanaan. Pero katong nagmasinupakon, katong wala nagtuman sa giset nga boundary sa Ginoo, sugo sa Ginoo, katong tanan nga matay, wala nakasulod. It means sigsoon nga sa atong pag-observe sa iyahang boundary nga giset sa atong kinabuhi. Labi na gid sa iyang kabubuton igsoon, sa iyang pulong sugo. Dadun gid pa sa panalangin. We are headed to blessing nga giandam gid sa Ginoo sa matag usa kanato. Makaabot kita sa Kanaan nga iyang giandam. Amen. Hinana mo sa ka-challenge sa matag usa kanato igsoon to observe our boundaries. Ang pagsunod, nagdalag kalinaw, o panalangin sa tagsatagsa na ito ang kinabuhi. Ang baliko na ito, nag-set si Lord o boundaries sa matagusan na ito. Dili tayo ang nag-set, but ang Diyos gayud ang nag-set o boundaries sa itong kinabuhi. Hindi siya nga nag-set niya na, dili siya masayot igsuon. And gani ang dagat ni tuman sa iyaha, ikaw o ako pagkaha nga mas labaw niyang gigugmag ipakamantihan sa krus igsuon. Aduna siya giset nga boundary sa itong kinabuhi. Kana na mga boundary sa pagpakasala, sa mga pagsulay. We are blessed to know nga sa atong mga problema sa kinabuhi, di taangay ma-overwhelm. Di taangay nga ma-depress, di taangay nga muabot sa punto na magbigti ta because nag-set si Lord of boundaries sa itong mga pagsulay sa kinabuhi. Dili ta malumos, dili ta matumba, dili ta mamatay ni Ana igsoon. Amen. God set boundaries sa ating kinabuhi, diya sa kinabuhi nga dili magpakasala. God set boundaries sa relasyon nga dili tanang tao ato angay uban-ubanon, pamation, kinahanglan dunggon, i-consider. God set boundaries na sa pagkinabuhing balaan, sa angay pilion ug sa angay bation ug sa angay isulti igsoon. God set boundaries sa atong mga prioridad sa kinabuhi. Inlabaw sa tanan sa pagkinabuhi nga mapa ilubon. And why we need to observe God's boundaries igsuon, aron protektahan ta, aron giyahan ta, aron usab mapakita nato tong pagtuo diha o pagsunod kaniya og aron dadun ta diha sa panalangin igsuon. Kay gusto sa Dios nga makabot nato ang mga panalangin nga giandam niya sa matag usa kanato. Why naghatag siya boundaries nga kinahanglan nato sundon because kanang tanan nga giandam niya sa unahan para na nimo ug para nako. Yan ang gipreparar para na nato. Manong adunay mga pagbadlong, adunay mga pagpahinumdom, adunay mga butang ang ita magbantay kay gusto sa Dios nga makaabot gid pa sa iyang gipreparar nga kanaan sa matag usa kanato. Asa ay nagsuon ang utlanan nga giset sa Dios dili aron pugnan ta, kundi aron protektahan ta, aron giyahan ta, o aron panalanginan ta igsuon. Kung ato kining i-obserbar, makita nato ang kinabuhi nga mas hapsay, mas lig-on diha kauban ang Ginoo igsuon. Atong pakpakan ng kaay sa atong buhi nga Dios. God set boundaries. Prepare ta mo go sa 2026 igsuon. Because atong nilihon kung sa itong mga giset ni Lord nga boundaries sa itong kinabuhi nga angay nato na i-observe na igsuon. Kung sa itong mga butang nga gusto sa Dios nga angay na itong obserbaran aron maangko na ito ang gipipos sa Dios sa matag usa kanato. Amen. Mag-ampo tayo sa itong giduko atong mga ulo. Lord Jesus Christ, salamat ko sa imong pulong, imong gihatag kanamo karon family. Thank you God. Na Lord, ikaw